There is an inspiring quotation from an anonymous author that says, "Even the darkest night will end, and the sun will rise again." Nga sa ato pa mga igsoon, bisan ang pinakangitngit nga kagabhion, dili man magpadayon. Ug ang adlaw musubang sa sayong kabuntagon. It felt like darkest in the history of the people of Israel. Ang ilang katawhan giharian sa mga paganong Romano. Gipanguluhan sila og mga tawo nga yawanon sama ni Hari Herodes. Ang ilang templo gidumala sa mga tawo nga mapahimuslanon. Ug ang ilang pagtuo daw nalubog tungod sa mga tigpakaaron ingnon nga mga Pariseo, mga magtutudlo sa balaod ug mga Saduceo. When will the Messiah come? Kanusa pa man in taon moabot ang ipadala sa Dios nga manluluwas sa katawhan? Kini ang diha sa kasing-kasing ug gunahuna sa matuuhong katawhan sa Israel niadtong panahuna. Sigurado daghan kanila ang giabot ug kaluya sa pagpinaabot kay taud-taud na nga walay tingog sa propeta ug daw wala na usay mga tilimadon nga makita sa kalangitan. Apan mga igsoon, niadtong higayuna dihay usa ka tawo nga wala gyud mawad-ig paglaom, si propeta Simeon. Bisan sa iyang katigulangon, si propeta Simeon nagpabiling malig-on ug malaumon. Even during those darkest moments, he remained righteous and devout. Matud pa sa Ebanghelyo karon, matarong siya nga tao ug mahadlokon sa Dios ug nagpaabot sa kaluwasan sa Israel. Ug siya gigantihan sa kahitasan. Niabot ang panahon nga si Jose ug Maria niadto sa templo aron pagtuman sa seremonyas nga gisugo sa balaod ang paghalad sa ilang labing unang anak ngadto sa Dios. Ug tinuklod sa Espiritu Santo misulod sa templo si propeta Simeon. Ug sa dihang nakita niya ang bata, iya kining gikugos ug dayon siya miawit ug pagdayeg sa Dios. Nagaingon, "Lord, now let your servant go in peace. Your word has been fulfilled. My own eyes have seen the salvation which you have prepared in the sight of every people, a light to reveal you to the nations and the glory of your people Israel." Mga igsoon, sa dihang iyang nahawiran ug nakugos ang batang Mesiyas, si propeta Simeon nagkanayon, "Ginoo, mahimo na imo akong kuhaon ug papahulayon sa dayon." Nga sa ato pa, wala na siya lain pang gipaabot, wala na siya lain pang gipangandoy sa kinabuhi. Nakahawid na siya sa Dios nga manluluwas ug kiniigo ug sobra pagani para niya. Bitaw sab, no? Kunaan na nato ang Dios, unsa pa may lain natong pangitaon? Hinaot mga igsoon, kita unta makabaton sa susamang pagbati. Daghan ra bagyod nato og gipangandoy, gitinguha sa kinabuhi. Ambot lang kung naapil ba diha ang Dios. Wala ko masayod kung unsay inyong kahimtang karon sa inyong kinabuhi. Pero diri sa Bohol karong panahuna, daghan kaayo ang anaa sa darkest moment. Tungod sa kadaot nga gidala sa bagyong Odette, daghan ang nawad-ag balay, nawad-ag kabtangan, ug daghan sab kaayo ang naglisod na ug panginabuhian.
daghan gani walay pagkaon ug ilimnon. Atong iampo mga igsuon nga sama kang propeta Simeon ang atong katawhan diri sa Bohol dili sad mahutdag paglaom. Taliwala sa kalisod, magpabilin unta kita nga matarong ug masaligon sa Dios. And we always remember this. Even the darkest night will end, and the sun will rise again.